Wala ko'y pakialam kung unsay istoryahon sa mga tao sa ako mao ni permi na akong mindset, pero at the same time maka-affect ra man jud Japon. Hi, ako si Riz. Ang 3 years na akong trainee diri sa Japan. Pero talagsa ra gyud kay kumukaon sa guwas. Unya karon kay sweldo man, akong gihagad ni akong manghod nga mangaon mi sa guwas, diri mi sa sukiya naka-decide nga diri mi mangaon. Kay barato, lami pa jud kaayo, satisfying kaayo. Bisag asa man jud siguro ka diri sa Japan kay naa jud ning sukiya kay isa man jud ni sa mga sikat nga kaunan diri sa Japan. Diri po ko first time nakakaon og fresh nga egg. Like raw jud. Gyudon ang akong gina-order diri sa una, lami pud kaayo to. Nya karon kani naka decide mi nga kani among orderon kay mao po ilang permi ginakaon. Ako kay di man jud ko tigkaon og sa guwas, talagsa ra jud kay na kay mao lagi na. Tipid kaayo ko, mas better pa nga magluto ko sa balay kaysa magkaon ko sa guwas. Mao jud na ang akong mindset. Pero dili ibig sabihin nun nga di na ako muka og lami kay kana day akong linutuan lami po na. Pero makatawar ako anang uban ba nga ingnon ka bitaw nga grabe jud kay kakatipid sa imong kaugalingon. Nagtrabaho man ka unya imong tipiron imong kaugalingon di jud ka mukaon og lami bisag sweldo. Grabe kay ba like dili ra ulam po pakialam kay wa mo kabalo kung unsa akong gipanggastuhan. Pero at the same time, yes, nakakaon po kog lami kay magluto ko lamion mo pud ako nagluto kay I make sure man pud nga ako biya mo kaon nya di dai na ko lamion jud ako nagluto pero dili na ibig sabihin nga di na ko mukaon og lami. It's just that nga mindset ra gyud imong gamiton pero makaulit lang ng uban nga mingon-ingon og ginatipid kaayo ang akong kaugalingon. So what? Pero sometimes bitaw makaingon ka nga bisag joke-joke lang, maka-affect ra man gyapon gud sa imuha kay ang imong mindset ba makahuna-huna na lang ka nga o nga no, grabe ko katipid sa akong kagalingon nga no man nga nagtrabaho man tuod ko. Dito na dayon mo sulod ang mag self-pity ba? Tas makaingon ka nga, hala sila, kaon diri, kaon dito. Sometimes ma-check na lang po nimo yung kagalingon, pero which is dili gyud kung gusto jud ka, kung di jud ka magpa-affect. Pero na-remember na ko before, katong dito pa ko sa Manila nagtrabaho, nya wala po jud ko ato, wala jud permi, pareho-pareho po mga sweldo sa akong mga kauban niya. Sweldo to nga time, nya nag-lunch ko, akong lunch kay dilata ra, nya nakitaan ko sa ako ang kanang isa sa mga team leader, giingnan ko niya nga, grabe Riz, kanang sweldo man karon nga dilata naman dayon ka akong tubag ni anak ra ko favorite man gud nako ni TL pero kana ba bisag dili ko mo favorite pero mao na lang pud ang imong giingon kay para lang jud ma at ease imong kaugalingon and then dito na dayon mag-follow ang self pity imbis dili ka mag self pity imbis satisfy ra ka kung unsang naa kay lamian ang pukas imong gikaon pero ma-realize na lang dayon nimo ba pero kung una-una ang gyapon nimo nga mas daghan man pud kag mga kailangan ang imong kailangan lahi mo kailangan sa ilaha. So mao na dapat na jud kay panindigan sa imo pong kaugalingon nga bisag unsaon og istorya sa mga tao, di jud ka maapektuhan. Pero at the same time, dili man ko malain, wala ko nalain pero kana ba dili ka malimot. Mao ni ako may istorya sa uban ba nga paningkamot jud og tarong kay walay laing makatabang nimo kundi ang imurang kaugalingon. Na may daghang may istorya ang uban, ma-influensyahan man ka sa uban or maapektuhan man ka sa ubang istorya or di man ka malimot sa ilang mga istorya. At the end of the day, ang imo ra gyud gyapong desisyon sa imong kaugalingon ang masunod. Mao na to, follow for more.